Gipangunahan sa Davao Regional Medical Center Health Emergency and Disaster Management Unit sa Tagum City ang pagsaulog ang Road Safety Awareness Month kagahapon. Gipasiugdahan sa Land Transportation Office ug Davao Regional Medical Center ang advokasya sa road safety pinaagi sa gihimong motorcade ug panagtapok sa mga driver sa City Hall Atrium. Tumong sa selebrasyon ang pag-promote sa maayong pamatasan sa paggamit sa kalsada kay pinaagi niini malikayan ang mga disgrasya sa kadalanan ug ang road rage. Samtang ning baguhay lang, malampuso ng gihimong rolled out sa Barangay Outreach and Support Services Kunbos Project sa LTO 11 sa Barangay Magugpo North sa Tagum City. Subay sa report sa LTO 11, 219 ka mga partisipante ang nakakompleto sa libreng theoretical driving course kun TDC. 219 sab ka mga student permit ang nahatag. 7 ka mga driver's license ang na-renew ug 12 ka mga motor vehicle registration ang na-renew. Nahimong posible ang pagpahigayon sa aktibidad sa syudad pinaagi sa padayong suporta sa lokal nga gobyerno. Ang pasalig sa syudad sa pag-institutionalize sa BOSS project palig-unon pinaagi sa umaabot nga Memorandum of Agreement kun MOA signing. Ang proyekto nagpakita sa dedikasyon sa LTO 11 sa service excellence, pagpahiuyon sa mga direktiba sa maayong pagdumala sa Department of Transportation kun DOTR Secretary Vince Dizon ug sa pagpaligon sa Stop the Road Crash campaign nga gipangunahan ni Assistant Secretary Attorney Vigor Mendoza II. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.